Mga brad, Uy, nabang ko istorya ninyong kuan ba kanang saan na? pasiyaw. Siaw, turbot, Turbot. turbot mo. Nay kuan ba, nay siya buhi nga langgam nga puriko. Kaning langgam puriko, istorya gini langgam ah. Dan mahal po na imong paliton. Dili. Amo naggoy po na siya kung tawgo na nimo. Naggoy na siya. Mo nang langgama. Dan kadtong kana man kung langgama, mamemorize niya ang imong istorya kung katulog ka mo sulti niya balik-balik. Mamemorize dahil niya dali ra siya ka memorize no katulo pa nimo ibalik ang istorya. Ina niya ang manglanggam nga puriko nga. Puriko. Og nay mangita na ko nga ina to ako sa merkado yang pun langgam. Oh, ana kay tagdingon bitaw po na siya tingog. Dan nay mangita na ko ina nga to ako sa merkado. Oh, yan ang langgam. Karon kay lakaw na katong tagiya sa mong puriko yang to merkado. Karon kay ing abot pa ning kolektor di ay nang nangutang mo po ka ng kwarta ba linding. Dan nangutang dan ang katong langgam di ay diya sa sulod sa pultahan. Abri gyud sa pultahan. Maigo itong langgama kay tuwa man dito siya hing batog. Dan yana din ang katong kolektor oh. Ayo. Ingon din ang katong langgam mo. Kinsa na? Ingon ba ang kolektor? Kolektor. Kasa pa to, wa man moabri ang pultahan. Di. Tingang katong kolektor ngano wa man moabri ang pultahan nga namay tao. Utrohon ko nig sampit be. Ayo, yan ang langgam na po dog. Kinsa na? Ingon na po ng kolektor. Kolektor kaduha na. Aron kay wala man gyapon moabri ang pultahan. Ikatulo, ingon na po ng katong kolektor. Ano man ning wala man mo abri ang pultahan namay tao. Ayo na po ng kolektor. Ayo, ingon na po ng katulo katong langgam. Kinsa na? Ingon man ang katong kolektor. Kolektor, matay wa man gyapon mo abri ang pultahan. Napungot man kolektor nga nahindingog pero dili mo abri. Si paon bitaw sa kolektor ang pultahan. So naigo man langgam sa pultahan kay tuwa man diya duol atong pultahan. Ingon man ang langgam mo. Agay! Sakit! Yan naman. Ingon din ang katong kuano katong kolektor. Kinsa na? Ingon ang langgam mo. Kolektor! Namimorize naman sa kolektor. Namimorize naman ang istorya. Oh, dito. Moto siya. Namimorize na sa langgam ang istorya sa kolektor. Kayo nga yung amon mga katulong ang istorya. Yung katulong ng istorya ang kolektor. Yung kinsa na? Yung langgam. Kolektor! Kaya